The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 4:1-6. Therefore, since we have this ministry, as we have received mercy, we do not lose heart, but we have renounced the hidden things of shame, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God. But even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing, whose minds the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. For we do not preach ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your bondservants for Jesus' sake. For it is the God who commanded light to shine out of darkness, who has shone in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. 1 Corinthians 15:58-55-58. O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is the law. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord. 1 John 1:5-10. This is the message which we have heard from him and declared to you, that God is light, and in him is no darkness at all. If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not practice the truth. But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin. If we say that we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins, and to cleanse us from all unrighteousness. If we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. Sa dili pa kita magpadayon sa atong adlaw-adlawng buluhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios, sa di pa kita magpadayon ng adlaw, gikinahanglan ang atong paghingalan una, pag-admit, pag-acknowledge sa atong mga salang nabuhat ng adlaw. Kung dili nato kiniisugid nato sa Dios, mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa aron kita malimpyuhan o nga kita maandam sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, he, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili pa magtotoo,
The issue you're facing is not naming or confessing your sins. It is faith alone in Christ alone. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa sa hilom. Magandam tas no kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, balaan na mo nga Dios, nagkapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami ni among lawas, kini timailhan nga ang imong plano sa among tagsa ka kinabuhi nga niya karon nagtuon sa imong pulong. Nagalihok pa ang imong plano, nagapadayon pa. Mo hinungdan nga kami imong idala dinhi karon aron kami makapadayon sa among adlaw-adlaw tulumanon nga mong pagpakaon sa among kalag pa pinaagi sa pagtuon sa imong balang pulong. Ubani kami karon sa among pagtuon sa imong kamatuoran, pinaagi sa pagtudlo kanamo sa imong balang Espiritu Santo nga mo lamang ang bugtong matuod nga magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga mga babag ani sa mong una-una karon aron kami punting lamang, focus lamang, makatutok lamang sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga subscribers, mga higala nga nagasunod ning atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube o mo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Mo sa kaninyong tanan, labaw na kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo, fellow believers, welcome. Nausab, giabi-abi kamong tanan. Magpadayon kita sa atong sugdan at paghisgot bahin sa atong topic nga giuluhan og the great power experiment. Okay? Ato naman ning gibinisaya, no? Great power experiment, ang pag-eksperimento sa dakong gahom. Pagsulay sa pag-eksperimento sa dakong gahom. Okay. Now, of course, ato naman ning gihisgutan as a review gihapon nga before we get into this doctrine nga mungutan natin nimo nga unsa may pasabot experiment. Well, sa in English, it is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effect. So, manungdanon gyud ang pag-eksperimento kay gikinahanglan man kini sa atong kaninyo nga naga-eskwela pa sa mga kolehiyo, kay kining eksperimento bahin man kinis duruha, lecture o laboratory. So, the doctrine we are studying karon nagahisgot also uses experiment. But in doctrine, this is only clarified. Duha ka mga experiments. The Apostolic Union ni Ginoong Hesukristo ug ang Church Age. Magapadayon kita karon sa atong gibiyaan kagahapon nga point of doctrine bahin niini nga ato nang ginaingon kanimo nga si Ginoong Hesukristo mao lamang ang bugtong manluluwas og iya kining gibuhat kining buhat sa kaluwasan dito sa krus. Siya ang miboluntaryo, mipuli sa atong dapit. O God says, I am a perfect God. Okay, mao man atong biyaan kagahapon. Kaya ang plano sa Dios, ang paagi sa Dios, ang tuyo sa Dios, kabubuton sa Dios, kining tanan, polos hingpit, all perfect. Thus, we need to know all these diha sa pulong sa Dios. Mao ning atong sigihan og tuki, paghisgot bahin niining mga paagi sa Dios. Og didto sa samtang
agi si Ginoong Kristo sa iyang pasyon, pagsakit kaniya dito sa iyang pagpasakit dito sa cross. Miingon gani siya sa Mateo 27:46, Ilay, Ilay, lama sabaktani. Aramaic man kana. My God, why hast thou forsaken me? Kunya sa Griego, well, ang nagsulti siya sa Griegong pulo nga theimo hinanti me igatilipes. So mao ni ang mga translations nga nagahisgot siya, nagalitok si Ginoong Kristo, Diyos ko, duruha ka Diyos ang iyang gisangpit, nganong gibiyaan mo ako. Diyos Kamahan o Diyos Espiritu Santo mo ito iyang gisangpit. Now, nasayo na kita nga ang spiritual death ni Ginoong Kristo was a judicial spiritual death. So, naa ka na'y pag-impute. Okay, there is imputation niya ng judicial spiritual death. Now, kining word nga imputation, nagsumikan kini sa original nga Griego, no Latin, dili Griego. Latin nga pulong imputare. Latin word meaning to reckon, to charge. Okay? So, doon ay duruha ka kategorya sa imputation. Meaning, to reckon, to charge. Ang naguna, itawag og real imputation. Ang tinuod gyud nga pag kanang isip, ato na lang ning gihubad sa Binisaya og pag-isip kining imputation. So real imputation mo na naguna nga kategorya. Ikaduha, ang gitawag og judicial, meaning imputed to somebody because it is just. Okay? Makaturanganon. So, well, mahimo man tingalig imong hubaros Binisaya, ang imputation either giisipan o gipasanginlan. Sa may imong pilion na ikaw na lang yung pili. Now, what is real imputation? Mao ni atong pangutana. Unsa may buot sa bot? Well, all people are spiritually dead, although physically alive. Mao naman ni atong gi-establish, okay? Pinasikad sa unsa formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang spiritual death, dili kay ang espiritu namatay, kundi nagkahulugan ka na nga ang tao hingpit yung pagkahimulag niya gikan sa Dios. That is what we mean by spiritual death. So, all people are spiritually dead. Tanan nga nahimugso ni kalibutan na. Okay? Mo na nga daghan sa mga dili magtutuo dinhi kalibutan na naglakaw-lakaw, nagasuroy-suroy, nagaginawa, buhi kayo, askil kayo, apan spiritually dead. Mo gyud ay kahimtang gyud ang matuod nga kahimtang sa tanang tao until makadungog sismayang balita sa kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang sila mabuhi na usab ang ilang espiritu. Magpasabot, ma-enliven, ma-energized, energized, okay? Nabuhi. Kay actually, ang kahimtang goods mga tao nga wala pa'y kalwasan, mo ni kahimtang ang ilang human spirit ning kuyos, hiyos, shriveled up, matod pa sa in English, shriveled up, gumikan sa nahitabo sa atong unang ginikanan, si Adan ug si Eva. Sa lang pagsupil sa Dios, ang atong gidili sa Dios nga pagkaon niya itong bungas kahoy sa pag-ilas mga yugdautan. So, may supil man sila, diha, patay yun, spiritually sila.
nahimulag, hingpit nga paghimulag nila gikan sa Dios. Ug kitang tanan nga mga kaliwat nila naduhig, napahiran, napanunod nato. Kay kining kadtong pagsupil nila mo man to'y gitawag og Adam's original sin. You see? So mo mitungha ang formula, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Kita nimo? O nakasabot ka ba niya to? So mo na ang kahimtang sa tanang tao nga may mugso ni kalibutan na. Okay? So mo na ang real invitation. All people are spiritually dead, although physically alive. Now, ang hustisya sa Dios, mo na'y naga-impute, naga-pasangil o naga-isip, ubos kini sa prinsipyo sa antecedent. Gisun na hinomdong ka ba sa antecedent? Gipasangin lang ng daan. Mo na'y principle of antecedent. Now, bahin sa judicial imputation, okay? What to this judicial imputation? Ang omnipotente nga, what I mean, ang pagka-omnipotente sa Dios o ang iyang hustisya, mo ay nagaisip, nagapasangil sa tanang mga sala of all people ngadto kang Ginoong Kristo. So, unsa may gi-impute, unsa may giisip? Ang tanang sala sa tanang katawhan. Atong tanang sala dito giho-ho, gihanok, gidakdak, nanta, gipasangil lagi ngadto kang Ginoong Kristo. Wala ba siya labot sa sala? Wala siya bisag gamayng sala. Who knew no sin, gihimo siyang sala. So mo to ang kanang spiritual death nga nahiaguman ni Ginoong Kristo. Inay nga kita ang mahiagom niya do. So, mo na nga, 2 Corinthians 5:21, sa gisulti, God the Father made our Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf. Hebrews 4:15, nagayon usab, for we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Underline that. Yet without sin. Kaya diha sa 1 John 3:5, nagaingon magkana, in Him, kang Ginoong Kristo, there is no sin. So mo na nga, tungod kay waman siya sala, si Ginoong Kristo was qualified to go to the cross. Siya ramang gyud ang kalifikadong muadto sa cross. Now, human ta makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, so ikaw maluwas, then we got saved. Diha. Now, after we get saved, God imputes His perfect righteousness to us. Okay? Isipan ta. Pasanginlan, isipan, o kanang impute. Mo naman gina, ang word nato nga impute. God imputes His perfect righteousness nga ni kanato. Mura bagsuluban ta siyang hingpit nga pagmatarong. So, atong nadawat kining mosunod. Kita na matarong na. We do not have to pay our sin. Kay human na, gibayaran na ni Ginoong Kristo. Ikaduha, we become the object of God's personal love. Human tamaluwas. Kay nagasulob naman ta siya hingpit nga pagkamatarong. Kasabot ka? Kunya ikatulo, we receive daily, adlaw-adlaw, nagadawat kita sa gitawag kong logistical grace support. Kaya kini kong logistical grace support, alang ni sa magtotoo o dili magtotoo. Magtotoo nga
karnal magtotoo nga spiritual. So why pili? Kaya ang tumong unsa may tumong o tuyo nining logistical grace support aron nga kita mabuhi pa, magkapadayon patas pagkabuhi aron sa tuyo nga kita makatubo o kanang tuon sa pulong sa Dios. Mao na paagis pagtubo sa atong kalag. Kaya kung dili ta magtuon sa pulong sa Dios, dili gyud matubo ang atong kalag. Kasabot ka. Why pagtubo? So there is no growth, therefore unsa we tend to become carnal. O if you don't do anything about it, you don't change your mind from being carnal, then tendency is kita mahog na nung kas pagka-reversionista. Kasabot ka. So mo na nga we cannot afford nga makaabot kita niya ng bahina. Now, John 1:12 again, we have the right gihatagan kita sa katungod to become children of God now that we are saved. Pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. While our Lord Jesus Christ was here on earth, sa iyang hypostatic union, wag yun niya gamita ang gahom sa iyang pagka-Diyos. Wala. Only His humanity. Hangtod nga nakaabot yun siya dito sa cross. He was victorious over sin and death. You see, madinaugon siya batok sa sala o sa kamatayon sa didto siya sa cross. Sa iyang kanang pagsakit kaniya dito sa pagbuhat niya sa kaluwasan. Now, kung balikon katong 2 Corinthians 5:21, God made Him, our Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf. Nahimo siyang sala alang sa atong kaayuhan on our behalf. So, God imputes perfect righteousness to every person who had believed in Christ. Ayaw na nagkalimti. Si bisag kinsa nga mituo na kang Ginoong Kristo nga iyang manluwas, gisuluban na siya sa Dios sa iyang hingpit nga pagkamatarong. Inomdom ka niya itong a fortiori logic, kapablo nga lohika, iya man nga logic. Ihemplo, if you can run 5 miles, sayon rani mo to run 1 mile. Gusto? Mao na ihemplo sa lohika ni Apostol Pablo. Ang balikon, ihemplo ni, kung ikaw makadagan og 5 kamilya, sayon rani mo idagan sa usala kamilya. Mao na ihemplo. Sakto ginang ihemplo nga bahin sa a fortiori logic. Now, di man niya, ang atong kahimtang, our condition before we were saved. So, bata maluwas. Mao kini, formula. AOS plus OSN equals spiritual death. So, ayan na ni kalimti, suwat na gina si mong notebook kung sa imong iPad ba diha o kung sa imong suwatan. AOS, Adam's original sin, plus OSN, old sin nature, equals spiritual death. O kining maong kaimtanga rendered us savable. Kasabot ka. Mao na nga kita mahimo nang maluwas tungod yan ang kaimtanga. Now, a person who is depraved, condemned, and judged due to his condition, kini nga itong isgutan nga kaimtang niya, is now qualified to be saved. Nakuha niyo mo? Akong malikon. Ang tao nga gitawag og depraved, may mahimo siyang kaugalingon, kanang hinukman o condemned and judged tungod sa iyang kahimtang,
kalifikado na siya nga maluwas. Every person is a potential believer depending sa desisyon sa iyang kabubuton. So, it's a matter of choice. Kita nimo? Imo ra gid ang kapilian. Mahimugod, dili ka magpaluwas. Kinamang kay kabubuton, mahimugod kung luwas ka na, mahimugod, mahimo lang kang bildiro. You see? So nakita nimo unsa kami nung danon sa atong kabubuton, right? Kaya kini nga atong kabubuton, mao ni ang atong authority. You see? Narana nimo kon kanang unsay imong paggamit niya na gihatagan tas hingpit nga kagawasan sa Dios. Kini review naman pud ni. Ihatagan tag hingpit nga kagawasan. Perfect kanang freedom, total freedom. But with that freedom goes unsa? Responsibility. Mo na gitawag og volitional responsibility. Doktrina po na. Naragod na nimo sa paggamit. Buot ka bang magpaluwas? Pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang o dili? Imo isalikway ba? O karon kung ikaw magtutuo na, luwas ka na, mahimo ra po og magkarnal ba lang ka o ma-spiritual. It's a matter of choice. Huwag nahibaw ka sa resulta. Kaya ang tinuod yun, prinsipyo gyapon all of life is decision maker. I don't know, budawat ka ba niya na? Ang tanan sa atong pagkinabuhi, pulos decision making. Kinahanglan itong mga decision. Bisa ka nis pagmata natos buntag, timbakwas natos ikan sa atong pagkatulog, sugod na kang himog desisyon. Mahimo ka sa ehemplo. O mahimo ka manghilamos ka ba o di? Yes, mahimo bag ka ng unsay imong buluhaton niya nga dawa. Na kay total freedom. Gihatagan kag free will. But, di ba ako ang gihatagan og ehemplo nini o pagpadayag nimo nga kining volition dako nga V. Okay? Big V. Dako nga V. Volition. Sabi di saya, kabubuton. Okay, ato ning hatagan o hulagway nimo. Murabag atong i-imagine lang, no? Ay diamond shape. Diamond shape. Dito sa ibabaw, dako nga litra nga A. A. Unsa may girepresentahan niya na? Authority. Authority. No, karon diha sa ubos, dako nga V, ang imong volition. Okay? So, naa kay kapilian sa paggamit niya ng imong kabubuton. Apan diha sa taliwa niya na, taliwa yun niya na sa A o sa V, na dako nga R, unsa man ang R, responsibility. Sabi ni saya, responsibilidad. Okay? Ikaw ang responsibilidad sa imong himuon nga desisyon gikan niya ng imong kabubuton. Kasabot ka? Atong hinayan kaya hindi ka muwas-passing. Sumuna, sa tanan nga imong himuong desisyon gikan sa imong free will, ikaw ang responsable. You are the only one answerable, responsible, and accountable. Yan ang desisyon nga maghihimo. Gusto? Dawat ka? Sumo ka na. Dako kayo unsa gibug aton kining kung bahin na sa atong kabubuton. Mahimugod unsay imong buot nimo. Mo naging sa mga katigwangan dito sa Pilipinas. Mga kainumdum pa mga katigwangan natong moingon magisyak unsa gani
dangatan ganin nimo na abay may tabo sa imong kinabuhi, moingon ang mga katigwa nga tinuyuan sa imong buot, di ba mao na ilang isulti. Buot pa sa buot, resulta sa imong desisyon. Mao na nga paborito nga prinsipyo nako sa pagbarog bahin sa doktrina, mao kining ang tao produkto ra siya sa iyang desisyon. That's one of my favorite principles in Bible doctrine. Man is always a product of his decision. Mao ni akong gipangtudlo gyud sa akong panimalay og sa akong mga apo o kani akong mga apo pangutan-on gyud ako og nakitay mga hitabo silang kinabuhi. Ako silang pinuluman unsay prinsipyo. Man is a product of his decision. Tinuod gyud. Maglingo-lingo og isa dayon yung sakto gyud lolo. Mo na ako mga anak mga silsil na gyud nila. So mo nang pasalamat nga mao kini ang angay natong isilsil sa atong mga kabataan, atong mga offspring. Okay, so mao kadtong akong giingon nimo nga depende sa imong decision of your volition. Now, kung bahin na balik ta sa kaluwasan, dili kita maluwas pinagi sa atong mga binuhatan. No, tingali mo ingon tong uban pilosopo mo ingon sila. Naon sa man nagiingon diha sa Santiago ngayon, kanang faith without works is dead. Sa man no, kanang works diha ang gisgutan diha atong klarohon ni dili man ang imong buluhaton maoy gihisgutan niya ng bahin sa kaluwasa, sa pagtuo. Dili man na ang tumong niya ng mong pagtuo, dili man bahin ni Kristo, bahin mas imong pagtuo ay imong kanang binuhatan. Nakita nimo? So, your faith is directed to your good works. Mo ibut pasabot niya ng James. Faith without works is dead. So, ang imong pagtuo, imong kanang gipunting adto sa imong mga binuhatan. Dili kang Kristo kay panalitan ikaw magtutuo na, luwas ka naman. So, imong pagtuo, human na nimo gidirect o gi-address o gipunting atong Kristo. Humana, luwas ka naman. Karon kanang giingon sa James, pagtuo nga way binuhatan, patay. Tinuod. Kung ang imong pagtuo, imong gipunting, gi-direct ngadto sa imong mga binuhatan, unya kanang mao na ilang giingon nga faith without works is dead. Now, dead. Of course, patay man ang imong mga binuhatan kay para sa Dios unsa filthy rags na ay bersikulo nga sulti niya na filthy rags trapurang mahugaw kanang imong mga binuhatan nga imong gipunting imong pagtuo ngadto sa imong mga binuhatan, patay ng pagtuuhan nimo ngadto sa imong mga binuhatan. Nakasabot ka ba sa akong ipasabot? Faith without works is dead. Namo na. Kay without works, dili man na considered nga works nga madawat sa Dios. Kaninumdong ka ba sa itong giingong mga naagian na itong mga doktrina, basic doctrines nga. Doon na may duha ka klaseng works, duha ka klaseng mga binuhatan. Binuhatan nga tawhanon, kanang human good, o binuhatan nga Diyos nun. Divine work, divine good. Na nakita nimo? So, kadtong tanan nga mga binuhatan nimo nga gihimo nimo sa tinawhanon nga agi o
base sa unsa human viewpoint, then patay ng mo imong gitumo nga pagtuon nimo ngadto niya ng mga maayong buhat. I hope nakiklaro nimo na. So mo na nga giingon diha sa Ephesians 2:8 and 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. O di Apostitos 3:5 nag-ingon, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us through the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Now, sa pagpadayon nato niini, diha sa Lucas 2:51-52, nag-ingon sa kini. Our Lord Jesus Christ learned Bible doctrine, of course. He increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Yes. Mitubo si Ginoong Kristo sa iyang kalag, of course. Samtang siya nagtuon sa pulong sa Dios. Ay mo ramang gitong unsa paagi nga siya makatubo lagi. Sama nini nga tong ginabuhat. This is the process nga God has taught us in His Word, that our soul can only grow up spiritually by studying His Word on a daily basis. So, kinig-review gihapon kina itong ipang tuki, ipang hisgutan. Inomdom ka sa kanang operation X plus Y plus Z. Sa may buta-sabot. X represents salvation. Y, believer in time. Z, believer in eternity. So, sa X pa ka, nga mong kalwasan, you are a potential winner in time. Kaya na may mga opportunity, temporal, kanang nga mga ganti, to be parlayed in heaven, to padugangan panag mas grabe pa. So, you can be a potential winner sa imong pagaluwas. Unya inag-adto na nimo sa why you are now a believer in time, then you still have the opportunity. You still have the opportunity to temporal rewards to be parlayed in heaven. And then, inag-adto nimo sa litra nga Z, zeta, then believer in eternity ka na. You have the opportunity in time na nakay eternal rewards in heaven. Na mo nang si Pablo nagsulti diya sa 2 Timoteo 4:7, I have fought the good fight. I have finished the course. I have kept the faith. So I hope di na nimo kalimtan usab nga bersikulo. Now, okay. Sa ato nagnaingon, kini atong gitun-an nga the great power experiment of the following hypostatic union of our Lord Jesus Christ and of the church age. Now, the basis of blessing us, ang basihan sa pagpanalangin nga kanato, pinaagi lamang sa pag-isip sa Dios sa iyang hingpit nga pagmatarong nganhi kanato nga mga magtotoo, not on our human works, dili. So mo niyang basihan sa pagpanalangin na sa Dios kanato. Ibuo ang mga panalangin kung kita kalifikado na, nakakabot na sa spiritual maturity, otherwise called as the what? The stage of capacity for life, for blessings, for love, even for suffering. You see? Mao na nga, mao ni basis of blessing us. Pinaagi sa imputation, sa hingpit nga pagmatarong sa Dios nga ni kanato, gisuluban man ta,
So ang Dios mo tanaw kanato dili na ta mga hinukman. We are no longer condemned or judged, but we are justified sa iyang atubangan. Kaya nakita man niya ang iyang pagkamatarong nga ni anak kanato. So mao na ibubuan sa mga panalangin once makakabot ta sa stage of capacity for blessings. Kasabot ka? So sabta gina. So karon ato manghisgutan ang duha ka klaseng imputation, real o judicial. So ang real imputation, all people ang spiritual death sa tanang tao before salvation, mo na real imputation. Gi-impute ba, gi-sulu ba, giisipan kita sa spiritual death nga ni kanato tungod sa nahiaguman sa itong unang ginikanan. So, ang ikaduha, judicial imputation, ang spiritual death ni Ginoong Jesucristo dito sa cross mo i-impute nganhi kanato. Kang Ginoong Jesucristo. Correction. Our Lord's spiritual death at the cross mo to judicial imputation. While our Lord Jesus Christ went through iagi siya sa tanang mga pagsakit, pagdaot, pagdagmal kaniya on His way to the cross. What are the two powers that enabled Him to reach the cross and became victorious? Unsa? Well, una nini, ang pagka-omnipotente sa Dios nga Espiritu Santo, gahom ni sa Espiritu Santo inside sa prototype divine dynasphere. O ang ikaduha, ang plus H, happiness, perfect happiness, sharing the happiness of God, nga may resulta sa pagkakontento. Kita pod kanang sinati usab niini pagkakontento sa diha nga atong makabot kining ang usab nga kabuton nato sa 10 problem solving devices ra kini nga moambit na kita kalipay sa Dios nga mo resulta sa pagkakontento. Contentment has to be learned as what Paul said. Si Pablo nakakambot ni kontento gid siya. An ato usab kining masinati ingon nga mga magtotoo pagkakontento sa atong espirituanong pagkinabuhi. Unas tanan, let us elucidate sa omnipotence of God, the Holy Spirit, ngadto kang Ginoong Jesucristo sa iya bang pagsakit dito sa cross. The Lord Jesus Christ was victorious because He always resided, kanunay gyud siyang nagapuyo sa sulod sa iyang prototype divine dynasphere. Dito ra gyud siya magpuyo. For us, we can also be victorious if we always reside in our operational divine dynasphere. Sabtag na. By the way, kining operational divine dynasphere is a mental attitude. Matang kini sa pangunahuna. Ang atong unahuna mo may tumong sa pulong sa Dios. Susto? Mao na nga makita o masinati nato sa atong pangunahuna kining operational divine dynasphere nga papuy-an sa Dios kanato. Nga adto ra ta papuy-a. Kay kung tuwa ta magpuyo sa operational divine dynasphere ingon nga mga magtotoo, we will be walking by means of the Spirit. Nana sa Efesios 5:18 o sa Galacia 5:16. Now, si Ginoong Jesucristo, who knew no sin, was made sin for us. Ayaw nagkalimti. Ang tanan natong mga sala didto gi-impute ngadto kaniya. Giisip ngadto kaniya sa Dios nga Amahan. Ang Dios nga Amahan mo'y nag-impute sa tanan natong mga sala. Now, of course, kitang mga katauhan we're totally depraved. Wa gyud sabot ning total depravity.
total hingpit yung pagkawa tay mahimos tong kaugalingon sa pagluwas sa atong kaugalingon. Wala. We can never save ourselves except God's way. Perfect way of salvation. Human ina. Christ is the only way to salvation by believing in Him as our Lord and Savior. Acts 16:31. Kaklaro man na mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Unsa po may dili klaro niya na? Ikaw maluwas, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ug na nay ikaduga nga na. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Period. Ayan, nadugangi. Thou shalt be saved and then do this or do that. Wala. Human mo yung ng Diyos. Imong giinsulto ang Diyos kung imong dugangan ka na. Hingpit naman ang iyang pulong. Kasabot ka. Now, He accepted, si Ginoong Kristo, ang but pasabot nini, He accepted judicial imputation dito sa cross. Apan ang pagka-omnipotente sa balang Espiritu Santo mo ay nagasustenir kaniya plus kanang plus H ni Ginoong Kristo nga dinha na siya pagkakontento whether in prosperity or adversity. Matod pa ni Pablo as what Paul delineated that kitang mga magtotoo makontento unta punta whether abased or abound matud pa sa pulong sa Dios. You see, mo na gitawag nato capacity for life na nakay katakos sa paginabuhi. Katakos bisag unsang matang sa kahimtangas kinabuhi. Kapobrehon ba o kauswagan ba, kaharuhay ba? Kasabot ka. So mo na hinumduman nato kadtong kanang 5 ka mga problem-solving devices, 5 in the area of spiritual adulthood. Ibaw ka kung saan Operation PIIPO. Anto lang nag-iingon as memory aid. Naguna nini, personal love for God. Ikaduha, impersonal love for all mankind. Ikatulo, inner happiness. Plus H, sharing the happiness of God. Ikaupat, personal sense of destiny. O ang ikalima, occupation with Christ. Nga kita okupado na sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Diniuna kita muhunong karong adlaw ato ipadayon ni ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod nini sa atong pagpadayon ni ini. Aron imog yung tuhog ang unod ni ining atong hilisgutan. Magampo ta. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pagpakingbitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat o Diyos ning tanan nga grasya nga among gipahimoslan. Grasya nga nakapahimulos pa kami ni ning adlaw aron amo ikadugang kining maong mga doktrina sa napundo na niini sa among kalag. Dada kami pong balik ugma dinhi ugma sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.